Mayong adlaw, mayong gabi mga igsuon ug mga higala nga mga tigpaminaw nining atong bulaton liso sa kinabuhi. Panahonan pod, panahon na pod sa eleksyon. Daghanay nangampanya wa pa nga ni magsugod ang maong adlaw sa pagpangampanya. Kining eleksyon maigsoon usab pud ni ka sukdanan sa atong pagpanginabuhing Kristohanon labi na sa atong pagsalig sa Dios. Subo sa ngadto ta sa atong teksto Lucas 8 ug atong pagabasahon ang bersikulo 22 ngadto sa 25 ug ako kining giuluhan unsa may pagpanginabuhing Kristohanon. Unsa may pagpanginabuhing Kristohanon. Nagaingon maigsoon Lucas 8:22. Usa ka adlaw ni ana misakay siya sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an. Og siya miingon kanila, "Manabok kita ngadto sa usang daplin sa lanaw." Og sila migigan. Og sa naglawig na sila, si Jesus nahikatulog. Og unya miabot sa lanaw ang makusog nga unos. Og ang ilang sakayan nagkapuno sa tubig og sila diha sa katalagman. Og siya miduol og gipukaw nila ang nagaingon, magtutudlo, mga matay na kita. Og siya nagmata og iyang gibadlong ang hangin og ang mabangis nga mga balod. Og kini mihunong og ang kalinaw mibanos. Unya mingon siya kanila, hain ba di ay ang inyong pagsalig? Og nangahadlok sila og nahibulong sila nga nag-ingon sa usag-usa, kinsa ba di ay kini siya na musugo bisan sa hangin og tubig og mupatuo man sila kaniya. Kini ang pulong sa Dios maigsoon mag-ampo kita. Salamat dalaygo namong amahan nga niya usab kami sa kagawasan diha sa pagtuki sa imong pulong, pagtuon, pagpaminaw ug pagsabot sa imong kababut-on pinaagi sa wali sa imong pulong. Hinaot pa nga imo kami tagaan og kahayag sa pagsabot og mga tiil, mga kamot nga andam sa pagtuman niining mga leksyon nga among madawat diha gikan sa imong pulong. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So, ingon nga mga Kristohanon, mga igsuon, sumala sa Lucas 9:23, gitawag kita aron sa pagpangalagad o pagsunod kang Hesukristo. Now, kining pagpangalagad, dili nato ikasayop na kini interchangeable o mahimusab nga hinganlan ni og pagpanginabuhi isip o ingon nga mga Kristohanon. So, ang pagpangalagad o pagpanginabuhi, usara na may igsuon. So buot pasabot ang atong pagpanginabuhi kinahanglan naagyod sa pagpangalagad sa Ginoo. Busa nagaingon ang 2 Timoteo 2:4, walay bisan kinsa nga sundalo nga sa iyang pagpangalagad magapagpugos gapos siya sa iyang kaugalingon sa mga patigayon nga sibilyan. Sanglit ang iyang tumong mauman ang pagpahimuot ni adtong nagpasulod kaniya sa pagkasundalo. Nagpasabot ni migsuon nga kinahanglan sa atong pagpanginabuhi nga Kristohanon o pagpangalagad dunay tumong og dili gyud ta magpakagapos-gapos nining mga lihok sa kalibutan. So kini nagaingon nga dili ta nang nagsampit nga Ginoo tinuod nga mga alagad. Apan ang tinuod nga mga alagad ni Kristo magkinabuhi gayud sa pagpangalagad diha kaniya. So busa kini nagatudlo nga kinahanglang ilhon nato kung kinsa ang imong gialagaran, kinsa ang imong gisaligan, o kinsa ang imong ginasimba. So kining bersikulo nga atong gibasa nanining tulo ka leksyon. Kinsa ang imong gialagaran, kinsa imong gisaligan, o kinsa ang imong tinuod nga ginasimba. So upat ka leksyon sa atong pagpanginabuhi o pagpangamalagad sa Dios. Atong tagsa-tagsaon mga igsoon, sumala sa bersikulo 22, ang imong pagpangalagad ilha ang imong gialagaran. Kinsa ba ang imong gialagaran? Atong basahon. O usa ka adlaw ni ana misakay siya sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an og siya miingon kanila,
Manabok kita ngadto sa usang daplin sa lanaw og sila migikan. So kung ikaw nagaalagad, naagyud ka kauban gyud sa imong gialagaran. Og kini mga alagad dinhi naa sila sa sakayan na si Jesus nag-uban kanila. Ikaw ba nasa eksaktong sakayan, mga igsuon? Natural ang imong gihigugmas tanan ang imong alagaran. Higugmaon nimo labaw kaysa sa kalibutan. Kay kung balihon nato nga ang atong pagpangalagad tungod sa unsay atong maangkon ning kalibutan, ang gugma wala diha sa Dios kanimo. Wala diha ang gugma sa Dios sa mga taong nangalagad niining kalibutan kung unsay ilang maangkon. Sumala pa sa 1 Juan 2:15 ngadto 17, ayaw ninyo gigugma ang kalibutan ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nahigugma sa kalibutan, ang gugma alang samahan, wala diha kaniya. Ang gugma alang samahan, wala diha kaniya. So busa ang iyang gugma tuwa sa lain. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang pangibog sa unod ug ang pangibog sa mga mata ug ang pagpagarbo sa kinabuhi dili gikan sa amahan kundi dili sa kalibutan. Og ang kalibutan mahanaw og ang pangibog niini. Apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios magapabilin hangtod sa kahangturan. Pagkanindot no nga kung atong maila kung kinsang atong gialagaran, kung sa tinuod nga Dios kita magapabilin hangtod sa kahangturan. So busa, siguro ang persona sa imong gikuyugan, sa imong gialagaran. Siguro Kaya nagaingon ang Biblia sa atong panahon karon, bisan pas panahon ngadto sa pagpanudlo ni Kristo, Mateo 24, versikulo 4 ngadto 5, og kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Nga naman, kay daghan unya ang mutunga dinala ang akong ngalan nga nagaingon, ako mao ang Kristo og daghan ang ilang pahisalaagon. Naigsuon. Bisan paggalas politika, daghay naggamit sa ngalan ni Kristo nga sila Kristohanon, unya ikaw danihon ka nga sige na ibuto ni kay Kristohanon pug ka. Naigsuon. Mo nilihok sa kalibutan. Kinahanglan atong ilhon kinsa ang atong gikuyugan, kinsa ang atong gialagaran. Miingon si Kristo sa 22, manabok kita ngadto sa usang daplin sa lanaw ug sila magikan. Na ang pangutan nato, atong gintan-awon asa paingon ang atong pagsunod o pag-alagad nining kalibutan. Kung sa Ginoo sigurado jud ka nga dunay tumong ngadto sa pikas lanaw. Ngadto sa kabubuton sa Dios. So busa ang imo bang pagpangalagad niining sa politiko, kabubuton ba sa Dios? Siguro ang tingog sa imong gialagaran. Tingog. Kay nagaingon ang Juan 10:20, ang Juan, excuse me. Ang Juan 10:27-28 may igsoon. Nagaingon si Kristo nagaingon nga ang akong mga karniro nagapaminaw kanako kay tungod nakaila sila sa akong tingog og sila magasunod kanako og sila akong pagatagaan og kinabuhing dayon. Di ba mga igsoon? Mo man gisulti atong basahon ra. Ang akong mga karniro nagapatalinhog sa akong tingog og ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako og ginahatagan ko sila kinabuhing dayon og sila dili gayon malaglag ug walay bisan kinsa nga magakaagaw kanila gikan sa akong kamot. Tanawa, kung ikaw usa ka Kristohanon, alagad ka ni Kristo, mailan nimo ang tingog sa Ginoo o tingog sa politika o tingog dining kalibutan. O ikaw magasunod diha kang Kristo nga naman kay tungod doon na kay kinabuhing dayon og dili gyud ka malaglag bisan pa og nining kawalad o nining kinabuhi may igsuon nganong mahadlok man ta. So unsay gipaminawan nimo? Tingog ba sa imong gialagaran o tingog sa kalibutan? Tingog ba nining mga politika nga daghay mga panaad mga igsuon? Apan ang panaad sa Ginoo kinabuhi hangtod sa kahangturan. Si kaduha,
Sa imong pagpangalagad, primero, ilha ang imong gialagaran. Ikaduha, sa imong pagpangalagad, sumala sa 23-24, versikulo 23-24, ilha ang imong gisaligan. Atong basahon. Og sa naglawig na sila, si Jesus nahikatulog. Og unya miabot sa lanaw ang makusog nga unos og ang ilang sakayan nagkapuno sa tubig og sila diha sa katalagman o kuyawa ang ilang kahimtang karon. Og siya giduol og gipukaw nila nga nag-ingon, magtutudlo, magtutudlo, mga matay na kita. Og siya nagmata og iyang gibadlong ang hangin og ang mabangis nga mga balod og kini mihunong og ang kalinaw unsa maoy mi banos. Igsoon. Na sa atong pagpanginabuhi, sa atong pagpangalagad, nining atong kinabuhi karon sa kalibutan, labi na sa atong panahon karon, naagyod ang kalisod. Dili gyud na mawala. Na ang kalisod, na ang problema, na ang kawaladon, na ang kabalaka, na ang mga pagsulay. Sumala niining atong istorya nga pagkalanindot sa ilang paglawig didto sa karagatan, linaw kayo. Apan sa wala nila hibalui, wala nila ni i-expect, miabot ang pakusog na hangin og naghuros na unos. Og ang dagat, ang tubig misulod sa ilang sakayan og hapit na sila mulunod. Miabot ang makusog nga unos. Di man ni, muabot gyud ang kusog nga unos sa atong kinabuhi. Dili gyud na mawala. Apan ang pangutana, kinsay imong gisaligan? Kinsay imong gisaligan pag-abot sa mga unos, pag-abot sa mga bagyo, sa kabalaka, sa kawaladon, sa kalisod, sa problema, sa pagsulay. Naigsoon. Kining atong problema, mao ni katuyuan sa Ginoo nga gisugo ang iyang bugtong anak aron mo puli sa atong kahimtang nga makasasala og siya namatay aron sa iyang pagkabanhaw kita nga nagasalig kaniya duna natay kasiguruhan sa atong problema. Duna natay kasiguruhan nga dunay Dios nga maoy managang alang kanimo. Usahay pag-abot sa mga problema sa atong kinabuhi Kristohanon, daw murag wala ang Dios. Mura og siya natulog, wala siya pagkabana sa atong mga problema. Apan nasayod kita sa iyang panaad nga nagaingon dili kanya biyaan ni talikdan man. Kana nagtuo ta apan pag-abot sa atong problema mawala na sa atong hunahuna. So dili nato magamit ang means of grace, ang kasangkapan sa iyang grasya o unsa may katubagan sa atong mga problema. Unsa may gibuhat nining mga alagad sa diha nga sila nangahadlok na. Unsay gibuhat nila sa 23? Sa 24 nagaingon, og siya giduol o gipukaw nila. Maunay eksaktong kinahanglan nato nga dili ang kalibutan atong duulan o atong sampiton aron tabangan ang atong problema. Oo, makatabang sila pero asa kutob. Apan ang moduol ta ngadto sa atong Dios, sa atong Ginoo, mao'y katubagan sa atong problema. Unsaon ta pagduol? Moampo ta mga igsuon. Pag-abot sa mga katalagman, kinahanglan nato ang pagduol. Kay diha nato masabtan kung ang Dios natulog ba. Tanaw ang mga alagad, miduol sila kang Jesus. Wala sila moduol sa tao. Wala sila moduol sa politiko. O gipukaw nila sa pagpanawag, magtutudlo. But pasabot magtutudlo, Ginoo. Unsay but pasabot sa Ginoo, Dios nga manluluwas hangtod sa kahangturan. Mo ilang gitawag. Unya ilang gisugilon ang ilang kahimtang. Mingon sila, Ginoo, magtutudlo. Mga matay na kita. No? Kay tungod na puno ng ilang bangka, ilang gisulti ang ilang tinuod nga problema. Karon,
Naabay pagpanawag sa mga tao sa Dios nga dili paminawan sa Ginoo, sa nga sa atong pagtubo daw murag wa siya, natulog siya. Unsa may gibuhat gipakita diri sa 24. Og siya giduol, gipukaw nila nga nag-ingon magtutudlo na, mga matay na kita, og siya nagmata. Nagmata ang Ginoo. Unya, wala na siya musulti sa, kundi iyang gibadlong ang hangin nga giproblema nining mga katauhan. Og ang mga bangis nga mga balod, iya kining gibadlong. Wala mag duha-duha, wala maghulat ang Ginoo. Kay tungod mo imong gikahadlukan, mo imong gikabalak-an, iya kining pagatubagon. Ug unsay nahitabo, og kini mihunong og ang kalinaw mibanos. Igsoon, kung maminaw mo sa politiko, oo, manaad silang kwarta para nimo. Unya pagkahuman diha sa ilang pagkadaog o pagkapildi, dili sila makahatag og kalinaw sa imong kalag. Inay nakahimo ka nagdakong sala. Kay tungod wa ka moduol sa Dios kundi miduol ka sa tao. Kay ang pagduol sa tao aron mangayog hinabang alang sa iyang kalag og labaw nimong gituohan usa kini kadakong sala nga igsuon. Nagaingon ang Jeremiah 17:5. Mao kini ang giingon ni Jehova, tinunglo kadtong tao nga nagasalig sa tao og nagahimo sa unod nga mao'y iyang bukton og kansang kasing-kasing mibiya kang Jehova. Mibiya sa Ginoo. Kay kung moduol ta sa tao nga maoy imong gisaligan nga maoy makatabang nimo sa imong kinabuhi, sa imong kalipay, sa imong kaluwasan, sa imong kagawasan, nagsuon mibiya ka sa Ginoo. Ug ang pagbiya sa Ginoo miingon diha tinunglo. Tinunglo. Kay politika dili nimo hatag og sweldo maigsuon. Dili sweldo ang imong madawat sa mga politiko. Inay ang imong gidawat suhol. Suhol mga igsuon. Unsa may kabayaran sa sala o suhol sa sala, kamatayon. Kumbaga, kung politika, hip-hip ka na o di kali witik. Nakabaluman tag unsay hip-hip o suhol o witik. Exodus 23, Exodus 23:8 nagingon, dili ka magadawat og hip-hip, kayang hip-hip nagabuta sa adunay igtatanaw og nagtuis sa mga pulong sa matarong. Tanawa, kung ikaw matarong, dakong kaguol karon, daghang mga pastor na pug karon nining panahon na nga mawagtang sa ilang pagsalig sa Dios kay musalig sila sa politiko. Kay nagtungod ang politiko na naad nga sila tarukan og building, tagaag dakong kwarta, tagaag hip-hip, tagaag suhol. Apan nag-iingon ang Biblia, makabuta sa dunay mga igtatanaw og nagatuis sa mga pulong sa matarong. Deuteronomy 16:19 nag-iingon, dili mo tuison ang katarungan. Dili ka magpili og mga tao. Dili ka usab magdawat og hip-hip. Kay ang hip-hip nagabuta sa mga mata sa mga makiniadmanon og nagbalit-ad sa pulong sa mga taong matarong. Tanawa. Kung ikaw magwawali, nusulti kag tinuod, apan ang imong mga miyembro nakadungog o nakakita nga midawat kag suhol o hip-hip, dili ka saligan ang imong tinuo, ang imong gipangwali kay tungod bakakon ka kay wa na sa imong kinabuhi. Proverbs 17:23 unsay gisulti dito? Ang taong dautan magadawat og usa ka hip-hip. Dautan ra ang mao'y makadawat og hip-hip og suhol o witik. Dautan ra kay tungod way pagsalig sa Dios. So, ang taong dautan magadawat og usa ka hip-hip gikan sa sabakan aron sa pagbalit-ad sa mga dalan sa hustisya. Tingnan na. Kunya mga tarungan ka maingon nga ay di pagkahuman gud di maghinulsol. Maghinulsol ko dali ra na kay ang Dios mo pasayloman o mo pasaylong Ginoo apan ang bunga sa imong sala hingan nag-consequence sa Biblia.
dili na mawala sa imong pamilya. Ang imong pamilya mo'y makadawat maagom dito sa imong gibuhat nga sala. Tinuod ba na? Tinuod tan-awa ang prinsipyos kinabuhi ni David. Ang iyang sekretong sala kang Bathsheba, kinsa may naagom sa consequence, sa bunga, sa silot ang iyang mga anak. Tanawa, nabay tarong ang iyang mga anak. Sila ba nagpatayan? Ang ilang mga anak lugos. Mahigsoon, si Absalom, usa ka libo ang asawa. Tarong ba na? Mao nang si David, namatay siya sa kaguol. 60 anyos lang, apan ang iyang itsura daw 120 katuig. So busa, ilhon nimo kinsa ang imong gisaligan? Ang kalibutan ba? So sa atong pagpaginabuhi o pagpangalagad, ilhon nato ang atong gialagaran, ilhon nato ang atong gisaligan, o ikatulo, ilhon nato kinsa ang atong ginasimba. Versikulo 25. Unya mingon siya kanila, hain ba di ay ang inyong pagsalig? O nangahadlok sila o nahibulong sila nga nag-ingon sa usag-usa, kinsa ba di ay kinisya nga musugo bisan sa hangin og tubig og mopatuo man sila kaniya. Para nimo, kinsa man ni si Jesus? Nga musugo bisan sa hangin og tubig og motuo ang mga kinaiyahan. Mabuhat ba nagkalibutan? Mabuhat ba nagpolitiko? Mga igsuon. Pangutana din ni Kristo, nganong nalisang ka man? Nganong nalisang ka sa imong kahimtang? Mamatay ka na ba sa gutom? Namatay ka na ba? Gipasagdan ka ba sa Ginoo? Kinsa bay ang imong gialagaran? Kinsa ba ang imong gisaligan? Hain naman ang imong pagtuo sa Dios nga imong gialagaran, imong gituhan sa imong kaluwasan, nga wa kay nakita kundi pinaagi sa pagtuo lamang diha sa kamatayon ni Kristo. Kung atong basahon ang konteksto nining Lucas, sukad sa Lucas 1 ngadto sa 7, hain na nakalimtan ni ba nimo ang sambingay sa magpupugas? Hain man imong kasing-kasing unsang kaklasihan ng imong kasing-kasing na nimo? Hain naman ang sambingay sa duha ka taong nagtukod og balay, ang usa nagtuman sa pulong, ang usa wala magtuman, kinsay na napukan. So busa niini aron matarong ang imong pagsimba, paminawi ang badlong sa Dios. Nagaingon ng Ginoo, hain ba di ay ang inyong pagsalig? Hain ba di ay ang inyong pagsalig? Og sila nangahadlok og nahibulong. Nagsuon atong tagsa-tagsahon ni kining nahadlok diha sa original nga pagkasulti, dili kini kaadlok tungod sa kakuyaw. Nakakita og kining sana mangaok, no? Kun dili kining kahadlok dinhi gikan ni sa pagdawat sa balaan og pagpaminaw sa pulong ni Jesus. So busa kining kahadlok dinhi balaang pagtahod. Balaang pagtahod, pagsimba. Og sina nahibulong, but pasabot, doon na sila kataha. So busa nining kahimtang nga sila dunay pagsimba, balaang pagsimba tungod sa kataha. Mao ni gisulti ngadto sa Roma 12:1, nag-ingon si Pablo, mga igsuon, busa hangyuon ko kamo, mga igsuon, tungod sa mga kaluoy sa Dios, sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan og hinangpunon sa Dios, ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Dunay kahadlok. So busa ayaw kamo paghiuyon nining panahon sa kalibutan, kundi usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingong pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan. Baguhan na. Ayaw na pagsubay sa nining kalibutanong pamamaagi. Kinahanglan ko ikaw nangalagad sa Ginoo Kristohanon ka, magpabiling kang alagad sa Dios. Kung ikaw pastor, magpabiling kang pastor sa Dios og dili mga taong nagdawat og hot o hip-hip o witik o suhol.
Kay tungod ang imong pamilya mo'y madaot. Maghinulsol ka o pasayloon ka apan ang consequence na ang kaguol nimo kay tungod makita nimong anak nimo na magtarong sa ilang pagkinabuhi, walay pagsalig sa Dios, problema ninyong dako, tanawa. May suon. Paminaw sa badlong sa Dios. But pasabot paghinulsol, pag-abot sa badlong sa Dios. Nga ikaw tinawag sa Dios. Sa pagbadlong kahadluki ang Ginoo. Kahadluki, but pasabot simbahang Ginoo nga dunay kataha. Dunay kataha. Karon kun wala ka mag-ila sa tinuod nimong gialaganan, sa imong tinuod nga gisaligan o sa imong tinuod nga Ginoo, tinuod ka ang imong pagsimba, tinuod ka ang imong pagpangalagad, tinuod ka ang imong mga pagpanudlo o pagwali sa mga katawhan. Nga ang imong katawhan na kaybaw nga midawat kag suhol, midawat kag witik, midawat kag hip-hip. Tinuod man gali ang imong gipangwali apan sundugon man ang imong kinabuhi. Mga pandol sila maigsuon. So leksyon karon sa atong kinabuhi. Tinuod gyud sa atong pagpanginabuhi o pagpangalagad nining kalibutan pa karon nga Kristohanon. Kinahanglan gyud magpabiling kitang alagad sa Ginoo. Dili alagad sa kalibutan. Dili ta magpasagad nga kita gamiton sa kalibutanon. Gamiton ta nining politika, nining mga politiko. Kay tungod buutan ka kuno, katuuhan, mudapig sila sa imong gialagarang politiko. Kinahanglan adto ta gihapon sa kabubut-on sa Dios. Bisan pag unsay kahimtang nato, kawalad-on, gutuman, kinahanglan makita gyud diha ang sukdanan sa atong pagsalig kung sa Dios pa kita mosalig o ngadto sa mga kalibutan. Tinuod dili gyud mawala ang pagsulay maigsoon. Kay sama sa dagat nga diha kita nagpanaw, naagyoy balod, dili gyud buwad ag balod og dunay balod na dunay hangin, dunay muhuros, dunay bagyo, dunay unos. Busa dili kalikayan ang mga unos sa kinabuhi apan malikayan nato ang pagpakasala. Inay kitay noon mulambo, malig-on sa atong pagduol sa Ginoo og pagpanawag kaniya pinaagi sa pagtuo, pagampo. So, pirming ipinginabuhi ang imong pagtuo. Ang imong pagtuo dunay binuhatan, mga igsoon. Ayaw pagpanginabuhi sa pagtuo nga walay pagsalig sa imong buhat o katungdanan nga angay nimong pagabuhaton. Kay tungod may sama ka sa usa ka kameraman, usa ka nakuha og video didto sa ibabaw, didto sa eroplano, kay iyang kuhaan og video kadtong magparachute mga tao dito aron nga doon na siya ipakita sa tanang tibuok kalibutan og ang himaya madawat niya o dako siya kita, dakong kantidad ang iyang maangkon kay tungod nakakuha siya akto nga parachute display. Apan sa diha nga mo lukso na ang mga tao nga nagparachute, mingon to ilang leader, karon isulob ninyo ang inyong parachute. Kay kanang parachute maunay maka luwas ninyo nga dili gyud mo mahulog o mamatay. Tuo ba mo parachute? Ingon pong tanan, hastang cameraman, oh, kinahanglan gyud ang parachute. Karon, pag-abot diha, pagpanulob na, lukso na mga tao, ang cameraman lukso pud siya. Iyang gikuhaan dito samtang tuwa naglupad-lupad ang mga tao sa parachute apan nagtuo siya parachute apan wala niya isulob. Unsa may tabo ngadtong kameraman. So nakakuha bitaw siya maayong scoop. Nakita sa tanang mga tao sa kalibutan apan haira man ang parachuter, ang kameraman patay. So busa ang pagsalig nato sa Dios, pagpangalagad nato sa Dios, pagsimba nato sa Dios nga walay igong binuhatan, patay. So busa may igsoon,
Nasabtan nato karon unsa may pagpanginabuhing Kristohano. Unsa may pagpanginabuhing Kristohano? Primero, manginabuhi ka nga imong ilhon ang imong gisaligan. Manginabuhi ka ikaduha nga imong ilhon ang imong gialagaran. Gisaligan, gialagaran og ang imong gisimba. Tinuod ba na nimo? Maigsoon? Magamuta. Salamat Ginoo nining imong mga pulong mo nakapahayag sa among panan-aw, sa among pangunahuna. Nga kami, Lord, dili kay normal lamang nga tao nining kalibutan, kami mga espesyal kay tungod imong mga tinubos. Gikamatyan ni Kristo sa krus o giulaan og dugo nga balaan aron ang among pagtuog pagsalid kanimo makadawat kami kaluwasan og kinabuhing dayon. Dili kami kalibutanon bisan pa nga naa pa nining kalibutan. So Lord, tabangin taon kami sa among pagpanginabuhi, sa among pagpangalaga. Nga igo gyud ang among gialagaran, igo ang among gisaligan, labi na igo ang among pagsimba diha lamang kanimo. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo.